niya si Guna ay. Mo ta iting Guna ni kung lawas mga mabda ko tong skin. Alitse. Sus. Di pa gyud madakpan. Gihimo naman ko ani. Tiksikop noon ang bisa una dancer unta kay ko mayo kay kumusayog. Tong ana-ana. Karong gihimo naman ko tiksikop ani noon ron. Dansir man ta ko sa una. Nung naabot man ko ning tingdunay na. Nadlawan ra man tag 20 pesos. Ha, init pa jud. May gani kay karon kay ting bagyo gud. Wala gyud kay init. Ugwa ako kakao-kupras lagi sa una. Pagka maayuwag yun ako sa'yo, ana-ana o. Tapos kakao ako kupras ba, kilabanga ko. Sus, mauna na akong lawas ron. Di na nung kagay balong masayo, hinong kayo. Kung may gamay, ana-ana. Sus. Kung wa palagi ko. Ikaw bugas nga anagon. Mayo punta kay ko karon mo sayaw. Kaon mo bugas nga anagon, dako na ko yung untian o. Di na ko kabalong mo ana o. Oh, no. Ah, sus. Kapuya po dan si Goko bibir gyapon matuwa oy. Kapuya po dan si Paniko poy kuha oy. Limato. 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 Ha! Kuya mo Guna na eh. Ay pa muli. Ini harap ko inunan ra mangga ko age. Ay pa muli ko kay matulog. Diyan sa akong muta. Sang limato. Di na gyud kong balik Paniko. Dagan hindi kay limato eh. Wala kung masuko to tag-iya dito. Kapoy kay Maguna. Di pa pa kang anane na akong lawas. Naduga ko. Bandog ayo pag kuan ko ba kay na. Uy, uy, uy. How gigan ba? Ito lagi nanikop ba? Eh, wasunan. Dagan hindi kay limato. Kasi lagi man to. Dagan kay ay. Ikaw asa man kagikan? Ay, dito gipaguna ko. Sus, kapuya ka maguna biya na ko bahala pag sa ko to. Dili mo tanay pang kuan kong lawas pag sayaw mo tanay. Dansir man bukas no. Dah. Parita dansir no. Dansir hindi ka no? Oh, dansir buko. Mayor ba ko mo ana? Dansir hindi ka dansir buko. May pay mag sudaon ta duwa. Stingan to ba bisa joy mayo mo sayaw. Kaya moy mo daw, moy trinor. Sige. Kana may nindot para balik tagka dansir ba? Luta di pa sayaw no da. Periyagin mi kasyo no. Dah. Oh, napay tiil nga. Sige mo ana. Wah! Pariham ya ciro. Ya. Oh. Lah, usake mo anak-anak po. Duta kan sayo oy. Parihagin mo ya ciro. Oh, gikuha gyud ni akong tananak ciro. Ya gotta be better than the stone. Smile better than the skin start bleed. So you gotta Pariham na tagak Sige kayo. Oh, sige. Apir sabi. Oh, sus. Nya, pariham na tagak sira ni. Sao na to ni? Lagi. Ay. Sayo ra tablata. Periyata trino. Oh, kena masakto. Dala na. Sus. Malayo ay buang.